Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Hilas ko mo. Hilas bitaw! Di sige sukbaga ko. Aron makita ng imong gipangita. Husto na mo. Emita na. Manggawas na lang ta. Oy, mas may pagbanggawas mo. Kaysa madapatan talaga bihana ka. Hamburger! Sa? Wa kasabot og hamburger ay. Emi, husto na ba? Lalaki ba yan na? Huwag ito'y mahimo kung madapatan ka, ana. Say way mahimo. Ngano? Way pulis nga angay akong kasambungan? Mapriso pa na siya. Maldita lagi ka. Husto na ha? Please? Maldita yung bihana. Nya, padayon makapagpanguyab ni Imi. Sino yun ang tingog mo dapat? Itong sama ka. Aman, handog ang lunin mo kapati. Hakab day. Sa kadagang babae nga nung naam yung ko na in love sa maldita. Gilang, marag baga-challenge ni bayhana na ko na. Isamot nga kong gibati kang imi. Mauna ka nagiingon nilang gugma. Niya na ta sa amo mo na. Hapit sa dire. Aron makasnacks ka. Salamat na lang, Emi. Mula host ako pa uli. Nahala, amping mon. Salamat. Ato na ko ha. Bye. Bye. Ingat-ingat siya sa iyo, ha? Kinsay mong gipasabot, Em? Kisa pa, ang engkanto. Ang miyog yung ka, oy. Ato na ko, oy. Niya na siya paingon din. Kinahanglan magkasulti mi maayo karon. Ug iya na kung tubagon kung nakagusto ba sab siya nako. Magpakita ako niya. Naa siya. Nakakita ko niya. Hi. Hello. Wa ka mahadlok niya? Dili siya sama nato. Kasabaan kas imong papadamyan anak mo. Naigugma ka sa lalaki nga usa ka engkanto. Og ikaw ray nakakita niya. Likayi si Adonis mo na. Likayi siya. Gwapo siya. O buotan ng kitsura. Naglibog ko tungod sa kisulti ni Emmy na ako. Kumusta ka na, Mona? Oh. Niya ka na sa ko atubangan, Adonis. Tubago na ba nimo nga akong gipangutanan nimo kani adto? Kung nakagusto ka ba sad nako? Oh. Kana. Totoo kay kog maayo mo na. Aron makadesisyon ka na. Adonis. Nagkagusto ka ba nako, Mona? Tubag ako. Nagpaabot ko si mong tubag, Mona. Nagkagusto ko nimo. Nahigugma ko nimo, Mona. Ikaw, maubasab ka na ang imong gipati na rin ako. Tubag ako. Tubag ako. Tubag ako, Mona. Oh, Adonis. Nakagusto ko nimo. Nahigugma ko ni... Kung mao ka na, salamat, Mona. Karon na yan. Dadoon ko ikaw sa munapit. Musugot ka ba, Mona? Musugot ka ba? Oh, musugot ko. Dad ako sa inyong tapit. Dad ako, Adonis. Paminakaw, papadamyan. ikaw ram naging usa ang ni Jeff, ha?
Hain man ang imong maguwang. Wa pa din nauli si ate mo na pa? O apa? Lo, wala may tao sa ilang room pa. Maong niuli na lang kung ako. Unsa? Dinig ka lang, Jeep. Pangitaon ako muna. O kung gigutom ka na, kaon na lang una, ha? Pagkaon di ko na, kay may pagkaon mariha nga akong giluto. Diha ka una. Di ba? Lo, asam di si ate. Tuan na sa siguro to sila. Ate Amy, nagchika-chika. Kaon na lang kung una, gutom na ko. Mayo! Bay Iking! Mayo! Ay, may nabiyan! Si Ato! Ay, dayo, bay! Salamat, bay. Si Ato yung bay. Magutang na lang ko kung niabang akong anak. Kinsa, si Jeff o si Mona? Si Muna. Huwag man din sa amo bay Damian. Unsa? Si Amy, wa pa sad na uli. Nauli mo sayo bata, bay. Kay wa ko lang sila papila og practice og sayaw sa ilang eskwelahan. Mao ba? Sa ato pa day nga nag-practice pagsayaw si Muna. Pero matud pa ni Jeff nga wa may tao sa ilang room. Kadiyot ng bay Damian, ha? Tawag ko si Amy kay siya rin makatubag ni mo na. Amy! Amy! Unsa imong ikasulti sa mong dapit, Muna? Nindo. Salamat kay ginindutang ko. Dali. Dadon ko ikaw sa unahan. Aron imong makita kung unsa ang kanindot sa palibot. Isuroy ko ikaw sa tibuok palibot, Mona. Gunit sa kong kamot, Mona. Nadagyan ni Adonis ang linalang nga iyang nagustuhan na. Na sila. Nagsuroy-suroy sa palibot nga nga mong dapit. Og naggunitay sa kamot. Ka-sweet god. Mausalon na niya ang gusto na kong mahitabo. Nga madaan ako rin ni ang linalang akong nagustuhan nga mausi eme. Niuli naman to sa inyo, Noy Damian. Wa man sa amo, Amy. Si Jeff raman ang nauli. Unsa? Nagkuyog mo pauli gikan sa eskwelahan. Oh, kay wa man mi kaapil og practice sa sayaw, Noy. Maong na mauli na lang mi. Mao ba, Amy? Wow! Kanindot sa falls. Anhi ko pirmi ng dapit. Kaya kung makita ko sa falls, murag, mawa ang akong mga kagulanan o problema. Makapawa, Gid Adonis. Kusog kaayo ang tubig ikan sa ibabaw pa inon sa ubos. Olga, bugnaw kining dapita. Sige. Daghang salamat ninyo tanan. Salamat ninyo. Inman di ay si Muna. Ganun wa may nikakita niya nga miagi siya din paingusamo. Inman di ay si Muna. Adonis, Ngano, Muna? mahimong muhangyo? Mahimo. Unsa ba ka na, Muna? Mupauli na ko sa amo. Mupauli na ko, Adonis. Kay basig nangita na nako si Papa Damian. Wa pa gani ka makasud sa mong Pinoy-anan, Muna. Sa gawas ka pa ning among dapit na kasuroy. Susunod na lang kong pag-ani, Adonis. Dili ka na mahimo, Muna. Nga naman. Kay niya ka na sa mong dapit. Kinahanglan nga mudayon ka una sa mong sud. Ayaw na lang, Adonis. Muuli na ko.
dili na ka na mahimo mo na. Unsa? Dili na ko mahimong muuli sa amo, Adonis? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!